Mayong adlaw sa tanan. I am Louie M. And then I hope okay ratang tanan kay atong hisgutan karon ang panic buying, and then nagpanic na pod og panguli ang mga tawo didto sa Manila. So ang una nako nga issue nga akong hisgutan mao ang panic buying, or matawag nato nga panic buying na gyud, kay dili nimo makontrol ang emotion sa mga tawo, ang stigma sa mga tawo when it comes to safety sa ilahang kaugalingon. Kay kita as Filipinos, kami mga pobre, known jud mi nga weak jud mi og immune system. Makaingon ko ana kay ngano kami vulnerable mi sa mga sakit, kay ang among mga pagkaon usahay dili maayo. So going back to panic buying, dihay usa ka tindahan gahapon nga nag-away ang mga buyers tungod kay nag-away sila sa alcohol. So in that case, naagid siya panic buying. Miingon ang mga leaders nato nga ayaw mo pag panic buying, kay aron magkalma lang ta, aron dili mahurot ang mga pagkaon. Pero ang selfishness o ang greed karong panahon na mugawas gyud by nature, kay unsaon na lang man ko as ginikanan or as amahan, as inahan, kung magkasakit ang akong pamilya, kung magkulang mig pagkaon, kung dili makakaon ang akong anak, kay nahurot ang mga pagkaon sa tindahan. So diha mugawas ang selfishness ug ang greed. On the other hand, mugawas pod ang i-test pod ang kinaiya sa usa ka tawo. Gani na usa ka nag-viral gani karon nga gamay ra kay iyahang pagkaon pinalit dining kamot usa ka amahan, gamay ra kay iyahang pagkaon nga gipalit sa usa ka department store, and then naay ni hatag niya, naay ning donate niya, pero maayo kay na nga sitwasyon nga nahitabo gyud ang kanang pagtinabangay. Kay importante kaayo karong panahon na as Filipinos nga magtinabangay ta sa usag-usa, and then laban lang gyud ta, kay dili na gyud mapugnan ang virus na gyud sa atong lugar. Sakit kay pamalandungon nga mostly ra ba ang infected ug ang dali ra maigo sa virus ang mga idaran. Kay ang mga idaran weak na sila og immune system, dayon do na sila existing nga sakit sama sa pneumonia or ubo or unsa pa nang nanay dili na maayo ang kahimtang sa ilang panglawas ba. And then kung mosulod ang virus sa ilahang lawas, motoy mo weak sa ilang lawas ug samot. Dayon pagka weak sa ilahang lawas, katong mga virus nga pre-existing sa iyang lawas, mautoy mukutkot sa iyahang lawas ug diha mamatay siya. Gani sa akong nahibaw-an, correct me if I'm wrong, na ay tulo ka patients nga namatay na. So ug atong i-trace sila no, mga edad-edaran na. Ang mga batan-on gamay-gamay ra. Kita mga batan-on kay ligon-ligon pa man ta og kanang gyud immune system, makasurvive ra gyud ta aning sa kita. Kay kusog man ang atong immune system, kusgan man ta abtik. Unsaon na lang man ang atong mga ginikanan ug mga amahan, atong lulog-lula. So dapat kita careful yun kaita mga batan-on, dili maglaag-laag na, dili magkiat-kiat, bawal na nang inom bisag asa. Ang importante kaayo karon mao ang exercise, pag-amping sa imong lawas. Dayon manawagan dai ko sa tanang mga Filipinos no, nga posible nga makadungog ani akong video karon. Guys, kitang tanan dapat nga mag-pray ta, dapat nga di ta mawad-an og paglaom, dapat magtinabangay ta aron malabanan nato ning hitabo. Dayon kani nga virus guys, today in the Philippines, akong prediction ani nugay pa kini mawala, moabot pa ning September ngano
hibaw-i nga ang ning divulge ang issue nga naay virus ang China December na, pero most likely wala na nagsugod December, paminaw nako nana sa November. That's my opinion. Ni December na siya kini kuyanap naman god. Unya pag abot sa January ning daghan og maayo, pag abot sa February ning daghan na pug maayo, ug karon Marso na baya ron, wala lang gihapon mahandol ang sitwasyon, wala lang gihapoy tambal, unsaon na malang na daghan na kay infected, daghan nang nangamatay. Gani naa pagyoy mga ning viral nga mga videos nga naay mga nakuyapan. Dayon remember nga as a Filipino you have to be very concerned nga dili ta magpataka og share sa mga videos labi na og fake news. Kay naay gibalita usa ka lalaki nga dayon na siya nakitaan nga video nga nagkirig-kirig as dalan Chinese daw to, ug iyang gi-share sa video nga gi-share sa Facebook, and then gitrace siya sa NBI na magud siya gibutang dito nga naa daw kunoy Chinese nga nagkirig-kirig sa dalan then infected daw kuno og virus. So pumaagi ana nagka-create man gud na siya og chaos og panic sa mga tawo. Imagine mo nagkirig-kirig sa dalan. So gikuha siya sa mga pulis og giimbestigahan siya sa NBI kay dili gina siya pwede nga kita guys magpasagad-sagad ta og share og mga information nga dili tinuod, labi na sa sitwasyon karon nga pandemic na ang coronavirus. Unsa man ang pandemic guys, mo na siya ang kuan mo na siya kanang epidemic. Kung epidemic diha lang sa inyong community nagtuyok ang virus, kanang pandemic large scale na siya, ug sa droga pa na large scale, ug sa kuan pa na corruption pa na large scale, dako kayo ba? Imagine nga whole world ang involved ni ana. So mo na siya nga ang WHO nag-declare nga pandemic ang maong sakit. So guys, kita mag-amping gid sa tong lawas. Now, on the other hand, nay usa ka pangutana ang mga pamilya, ang mga ginikanan nga katubi taw mukakhato ka. Do you know what is kakhato ka? Kanang baka kaonra og mo trabaho. Ingon ana. So, what if ma-admit ang iya ma-admit ako usa ka amahan, usa ka family man, assuming akong trabaho liburer, akong asawa walay trabaho labandira. Karon kay nagkasakit man ko, and then na-admit ko, kinsa may watcher na ko. Dayon, og ako magpa-admit ko, kinsa may mutan-aw sa kong pamilya, kinsa may magpakaon sa akong pamilya. So, maunay dako kay nga challenge nga sa gubangon sa gobyerno. Kay imagine ang pamilya, ang amahan i-pull out kay i-quarantine, and then unsaon naman lang iyang mga anak. So most likely murag dili mo sugot, pero kinahanglan gyud buhaton para sa benefit sa tanang mga tao. And then nag-ingon ang among mayor nga muhatag siya assistance, ayuda sa mga tao nga mga na-infected. Pero puyag diri sa Mulave wala pa man gid po'y infected dire. And then gani ga-announce ganina ang mayor nga tanang mga department stores magbutang og thermal scanner, and then thermal scanner gyud ang tanang musulod kung mulapas siya sa 37.5 or something, 37 basta moabot siya 38 kanang init ng iyang kwan, dili siya pasudlon, i-report siya sa tindahan ngadto sa mayor's office, aron ang mayor's office na ang magbahala nga mo kuha sa maong tawo or mo check sa maong tawo. So inana naka-stricto ang pamaagi diri karon. And then on the other hand, kung mo sakay ka og bus, tanang mga information, mostly information ni maukaon nila kay aron na ay contact tracing mahitabo in case kung na ay spread diri sa maong virus. So inana ang sitwasyon diri. Dayon, going back to panic buying, dili nimo ma-control ang emotion sa mga tao, labi na nga kung health na ang hisgutan. Kay
we have to survive, and then naay rule ang nature nga gitawag og survival of the fittest, wherein muhimo na lang gid ka og dautan aron mo survive ka, di ba? Sama sa lion, kanang lion, they do bad things para mo survive. Kanang sa nature, mga para nato bad na siya, pero sa ilaha normal man gud na. So wala sila'y emotion para sa morality ba. So makaingon ta para nato bad na, pero mao nay rule sa nature, survival of the fittest. Karon kay part man ta sa nature, unsaon man nato ni. So akong giawhag no nga unta nga kitang tanan mag ampo ta, atog yung iampo og tarong nga unta kaning virus mawala na ni, dayon aron makagraduate na ang mga bata, aron mobalik na ta sa normal, kay dili gid lalim nga ingon ani ang mahitabo sa ato ang kuan, sa atong lugar, sa atong kahimtang. Guys, wala naman siguro ko laing maistorya, na istorya na nako ang akong emosyon, akong opinion diari nga video. I hope nga mo share mo sa inyong opinion pod, inyong mga idea about sa COVID-19, sa community quarantine diri sa ato ang lugar. I hope nga malipayon tang tanan ug masulbad ang problema. Bye bye.